welcome o happy weekend kanatong tanan mga higala o mapilangga ang mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayan ng pagsunod sa atong tulumanon, Takna sa Pagtuon. Nining si manahuna, atong pagatukyon ang lahin usab nga suhito sa atong pagtunanay sa ato ang lesson every week mga kaigsuonan. So far, lampas na tasong atunga sa tibuok nga season ug ang title nga atong pagatan-awon karon mga kaigsuonan is The God and the Covenant. Kung atong binisayon, ang Dios ug ang pakigsaad. Lalom-lalom ni siya nga mga terminolohiya atong gigamit karon mga kaigsuonan, particularly kining pulong covenant, pero ang pinakadali nato nga translation sa Bisaya niini pakigsaad mga kaigsuonan. Ug uban ka nato samtang ato kining pagatun-an ang atong regular nga mga panelists dinhi sa South Philippine Union Conference mismo sa Cagayan de Oro City mga kaigsuonan ang ato ang Women's Ministries ug Shepherdess International Director dinhi gyud sa SPUC. Walay lain kundili si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Ug tugbang niya mga kaigsuonan atong regular gihapon nga panelist ang atong buotan ug ambungan nga Sabbath School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference in the person of Pastor Gingging Remulta Asoy. Sa dili pa ta magsugod mga kaigsuonan ngadto sunahan ato kini pagabuksan uban sa pagampo sa pagpangayo sa kinadman sa Dios uban kang Ma'am Pinky. Labing gamhanan og malaloyon na mo nga Dios. Anian usab kami sa pagpangayo sa imong kaalam pinagi sa imong balang espiritu nga mag-aabri sa among mga hunahuna o kasing-kasing aron kami makasabot o Dios sa leksyon. Panalangini ang tanan namong mga higalag kaigsuonan nga nagasunod nining maong programa Takna sa Pagtuon. Amen. Amo kining gipangayo o pasaylo kami sa tanan namong mga sala ay aron imong dunggon ang among mga paghangyo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Kay salamat Ma'am Pinky sa pagbukas niya ato pagtuon pinaagi sa pagampo. Kaspayan. Spiritual things are spiritual discerned mga kaigsuonan. So kinahanglan kita nga magampo. Padayon ta mga kaigsuonan pero unahon nato kini nga to ang pagpanimbaya sa atong mga regular viewers o mga listeners sa ato ang pagtuon matag semana. Pastor Gingging. Mga kaigsuonan, akong pagpangmusta sa atong mga kaigsuonan diha sa Tupi. Atong miagi mga Sabado dito ta sa Tupi sa Shiloh Church. Nagatambong kita sa fellowship. Human, mi-proceed kita dito sa Kidapawan. Dito mi sa Makilala o sa Tulunan. So ako in taon pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan dihang dapita. Nakita gyud namo mga kaigsuonan ang inyong kahimtang dili gyud lalim nga bungkag in taon ang mga simbahan, nga guba ang atong simbahan. Apan bisan naamo sa mga ilalom sa mga kakahuyan nagsimba. Ako sa gihapon magaingon igsuon nga ang Ginoo magauban magapanalangin kaninyo. Dili ka mo pasagdan sa Ginoo bisan ang uban nato ang makigsuonan in taon sa Makilala o sa Kidapawan gihinginlan sa ipapahawa sa atong gobyerno nga dili papuyan ang ilang mga balay tungod kay delikado gid kay makigsuonan. Naagi no man's land diha kabaluta. Naantuan ginako ang mga lugar makigsuonan diha nga mga delikado kaayo pero wala na mo igsapayan. Ayaw mo kalimot makigsuonan diha nga area uban sa dias magsaysay o sa Bansalan part sa Davao amo mong giampo makigsuonan na sayod mi nga dili gyud lalim ang inyong kahimtang karon nga kamo na biktima sa linog. May na lang gani kay naay makigsuonan nga kapanghikap sa Ginoo nga makatabang. O karong Domingo mobalik ta diha makigsuonan aron sa pagdistribute usab og mga tambal kauban sa ato makigsuonan sa Davao Mission o sa Southern Mindanao Mission. Atong mga kaigsuonan. Ma'am Pinky. Greetings sa atong kauban sa buhat, Pastor Eliser Bacos ug si Ma'am Shirley Bacos nga tuwa karon sa Hingoog City nagapadayon sa paghimo sa Health Gospel Seminar nga mahuman karong semanahona. Greetings sa atong igsuon, Sister Remy Rodriguez ug ang iyang body si Mira ngadto kang Charlene Estore Arellano o kang Sister Jesusa Solayaw ang women leader diha sa Hingog area. O dito usab sa Jakarta, sa tanan natong mga batanon nga kaigsuonan nga diin karon nagahimo og usa ka seminar kauban ni Pastor Gulfan. Sabbath greetings kanimo diha kauban usab nila ni Ida Pardide and her family. Didto usab sa
US, greetings nila ni Sister Vicky og ni John Pakulba og ni Sister Grace Pakulba. Happy Sabbath kaninyong tanan ug maingon mo sab ni Marty Gulciano dito sa California. Kang Dr. Bin og Sister Esther Bacod dito sa Maryland og Sister Ann og Brother Fidi Tagalog. Happy Sabbath kaninyong tanan. Kayong salamat Ma'am Pinky o Pastor Gingging sa mga panimbaya. Atong ipanimbaya mga kaigsunan na mga kaigsunan din ha sa Iligan City. I was in Iligan for siguro sobraw sa hapit magduha ka semana Ma'am Pinky sa atong gihimo nga evangelistic activity dito gyud mismo sa Barangay Akmak, Iligan City. So nahibalag na to ning pipila ka mga kaigsunan dito ato silang i-greet mga kaigsunan og happy weekend kaninyo. Labi na gyud kang Brother Arvil Huilar sa Iligan City mga kaigsunan. Nya ni adtong niaging Sabado, nagkita pud mi sa atong mga kaigsunan og pinalangga nga mga magbubuhat nga gikan sa Sindangan Zamboanga del Norte. Atong gigreet din ha si Brother Freddy Salasayo, si Sister Ninita Unsing og sa tanan nga team nga nangadto sa Iligan City aron i-promote ang ato ang mega church project diha sa Sindangan Zamboanga del Norte. Special greetings usab sa panimalay ni Pastor Eddie Paras o kaninyong tanan nga sakop sa maong iglesia mga kaigsunan. Si Ma'am Marites Amulo, special mention kanimo Ma'am, happy weekend kaninyong tanan. Ug katusab nga pag-timbayaon ng atong mga kaigsunan diha sa Ebenezer Church sa Akmak, Iligan City. Una din ha ang atong church elder, Brother Boy Brion and family. Kang Ma'am Brion, usab kang Brother Ramon Celeste and family, kang Brother Edward o kang Ma'am Marilyn Torres o maingon mo sab kang Brother Conciso o Sister Marites Ramayan and family. Ato sab gigreet si Kapitan Biboy Ramayan diha sa Santa Filomena, Iligan City. Maingon mo sab sa atong pinakabuutan nga ug maabtikon nga barangay secretary si Ma'am Renel Epa. Also, we would like to greet Brother Alger Lepon, Lovejoy Pioknasya, kang Jasiel Pioknasya, kang Paula Pos, o kang Ma'am Heidi Epa. Maingon usab sa itong mga batanon nga na din ha, si Bianca Ramayan, Lavenjan Brion, Ginny Ramayan, o kang Ma'am Susan Magno. Happy Sabbath weekend kaninyong tanan. And of course, si Brother Sinsin Oliveros, ang ato ang Heavenbound Association President. Happy weekend kanimo Elder, o maingon usab sa atong pinalangga nga District Pastor nga si Pastor Jubel Kale. Diya sab sa Iligan City mga kaigsunan, doon lang yun kaayo din na sa AMC Iligan. Diya sa likod ang Family Ikarma. Happy weekend kaninyong tanan. Daghang kayong salamat sa inyong mapinanggaon nga pagpakaon, pag-serve sa mga pagkaon during the time I was staying in Iligan City. Salamat kaayo ni adtong inyong pagkamainiton. Maingon usab kang Ma'am Dr. Evelyn Navidad nga naa karon sa AMC Iligan. Salamat sab kayo Doc Evelyn sa imong mahinanok nga pagtulog sa imuhang Happy Choice Guest House at bang gihapon na diha mga kaigsunan sa Ikarma Eatery. So kamong mga nasalaag diha sa Iligan City, pangitaa lang ninyo ning Ikarma Eatery og atbang diha ang Happy Choice Guest House kung wala mo'y matulugan ug makanaan sa Iligan City. And of course, moadto ta sa atong mga kaigsuunan nga anaa sa ubang mga dapit nga nagsunod sa ato ang Takna sa Pagtuon. Brother Aurelio Arcillas nga naa sa Japan sa pagkakaroon. Happy weekend kanimo igsoon ug may unusab kang Brother and Sister Winnie Birago nga naa gihapon sa Tokyo, Japan. Happy weekend kaninyo Kuya Winnie og Ma'am Birago. Of course, kang Pastor John Tangayan nga nasa Southern Mindanao Mission, sa Wenceslao family, sa Suringa family nga naa sa Camotes Island, diha duol gyud sa Sugbo mga kaigsunan. Og of course, atong pinalangga nga treasurer sa Davao Mission, si Sir Lawrence Lamera and family. Og sa tanan nato nga mga listeners sa Hope Radio throughout Mindanao mga kaigsunan, amo mong gigreet og happy weekend ug happy Sabbath kaninyong tanan. Salamat kay si makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon Takna sa Pagtuon. Well, moadto ta karon mga kaigsunan sa ato ang outline sa lesson mga igsoon nga naghisgot mahitungod sa atong Dios ug ang pakigsaad tali kaniya og sa iyang katawhan.
atong nasabtan dinhi sa atong previous nga mga pagtuon sa atong lesson mga kaigsunan nga sa ilang revival and reformation as a country, rebuilding their city, rebuilding their identity mga kaigsunan. Giusa-usa nila pagbalik ang mga essential sa ilang spiritual nga kabutang atubangan sa Ginoo. There was a time nga ilahang gi-check kung unsa ang problema internally o externally sa ilang nasod ug ilang nakita nga ang mga kabus ilang nahiklin labi na gyud sa ilahang mga tawhanong katungod ug ang ilang kaayuhan mga kaigsunan. So ilan ning gitan-aw pag-usab and they took care of the needy people in their community. Human dinhi mga kaigsunan, naghimo sila og public Bible reading which was part of the revival and reformation alang nini mga tawhana. Gi-claim nila nga ang ilang Dios mapinasaylohon ug dili madinumtanon ug karon mga kaigsunan nagsaad sila nga magtinarong sila sa ilang pagpangalagad sa Dios. Atong susihon og unsa nga matang sa pakigsaad og relasyon kining ilang gisudlan mga kaigsunan. There were of course stipulation in the covenant og ang relasyon between God and His people is being established og sa tibuok Biblia mga kaigsunan makita nato nga ang pakigsaad sa Dios ug sa iyang katawhan gikan pa ni Adan human sila nahulog sa sala hangtod sa iyang katawhang Israelita hangtod pa bisan sa bagong tugon mga igsoon ug dinhi sa atong panahon karon the same covenant remains what it is ug mao kini mga kaigsunan ang atong tan-awon karon. Ablihan nato ni formally pinaagi sa pagbasa sa atong memory text for the week uban ni Ma'am Pinky Gulfan. Okay. Ang teksto nagaingon dinhi sa bersikulo 38 ug ngani tungod ni ining tanan kami naghimo og usa ka matinumanong tugon ug gisulat kini ug ang among mga prinsipe ang among mga libihanon ug ang among mga saserdote na nagtimaan niini diri sa 39 katapusan nga bahin bersikulo 39 nagaingon ug kami dili mobiya sa balay sa among Dios. Amen. Daghang kayong salamat Ma'am Pinky. Abi ninyo mga kaigsunan kini ato ang memory text karon nga semana. Mao ni ang introduction ug ang katapusang bahin sa taas kay nga pakigsaad ngadto sa Dios which is found in the book of Nehemiah chapter 10. Chapter 10. Mao ning tibuok kapitulo mga kaigsunan nga atong kurus-kuruson karon sama gihapon sa chapter 9 nga atong tun-an ni atong niaging semana mga kaigsunan. Now, Pastor Gingging, what can you say about the preamble of the covenant ug kining ilahang giintrahan nga pakigsaad nga relasyon ngadto sa Dios? Ang kaning atong pakigsaad or covenant nga atong gitun-an sa atong lesson makaigsuonan nagpasabot kini nag-ingon din sa atong lesson it is a legal establishment of relationship between God and man. Legal establishment. Sa laing term gigamit nila it is a crowning act in establishing a relationship between God and His people. Nasayod ta makaigsuonan nga sa giingon ni Pastor Hespon kaganina human gibasa nila ang Biblia. Di ba? Doon na sila paghinulsol, doon na sila pagdaig sa Ginoo apan gisilyuhan nila ang ilang pakigsaad sa Ginoo. Naghimo sila og covenant makigsunan kay nasabtan nato nga na may broken relationship, di ba? Nakahimo sila og pagpakasala makigsunan kun imong tan-aw ang background daw nagausab-usab kini nga covenant pero maora ang content makigsunan gikan pa sa panahon ni Adan sa Genesis, di ba? Hangtod sa Bagong Testament makigsuonan. Of course, miagi pa na sa ilahang Moses, silang Abraham, di ba? Pero ang punto diha makigsuonan nga bisan dunay pagkaguba sa relasyon, ang Ginoo nagningkamot pag-ayo nga masiguli ang relationship ug mao nang silyuhan ang ilang pakigsaad mga kaigsuonan. Amen. Mao ang punto diha. Yeah, so karon nga lesson mga kaigsuonan, no, murag nagkaana mga tong appreciation ug nagkalalom pagyud pag-ayo ang ato ang pagtan-aw ni ining basahon ni Nehemiah. Sa ato manggong hunahuna kaniadto. Mura lang siya panday niya leader mga kaigsuonan, pero ang tanang intricacies ug ang tanang mga kalihukan nga nahitabo sa ilang panahon mga kaigsuonan is beginning to come into
a different light sa atong pagtanaw karon nining atong simanahon nining lesson karong simanaha mga kaigsunan. So nisulod sila sa usa ka pakigsaad sa Dios. Gani ngano mangyong kinahanglanon man nato pag-ayo ning pakigsaad mga kaigsunan. Mao ni ang big deal kaayo karon kay sa atong panahon karon mo sangko gyud ta diretso sa unsa man gyud na nga pakigsaad ang inyong giapilan ngadto sa Ginoo. Nya, in the end, buabot din tayo kung sa mga bagong kasing-kasing nga akong ihatag sa inyo, bagong pakigsaad nga gisulat diha sa inyong kasing-kasing dili na sa papan nga bato. And this is a big deal alang kanatong tanan mga kaigsunan. So, nganong gikinahanglan mangyod ang pakigsaad taliwala sa Dios ug sa iyang katawhan. Pastor Gingging, I think you have a lot to say about this. Yes, Ma'am Pinky. Mga kaigsunan, sa dili pa muhatag ako makauban, dulay tulo lang. Tulo ka importante nga rason ngano nga naay gihimo nga covenant or pakigsaad. Nganong importante kining covenant makigsunan? Kay number one gid ni, it is kung imong kwaon ng background, God's story in dealing with sinful humanity. Sa akong giingon sa unahan nga ang tao nakasala. So gusto i-deal sa Ginoo makigsunan nga masiguli ta ngadto, mapabalik ta ngadto kaniya. Ikaduha, it is a demonstration of God's yearning for a relationship with His people. Gusto ang Ginoo nga mas stabilisar gyud ang lig-on nga relasyon. Kasama gud anang kuan god kanang kaminyoon bitaw Ate Pings. Kung gusto ka tinuod gyud ka nga na in love kasi imong uyab, imo gyud unsaon? Pakaslan. Pirmahan gyud mo ang giingon man na sa gobyerno nga certificate of marriage, pero ang sakto gyud unta ana gyud marriage covenant. Covenant gyud unta na ang term ana, pero certificate kana mong gumpulong certificate gaan kay no? So inaway mo na ang ikaduha. Ikatulo, gituyo sa Ginoo ang covenant on ingon siya diri, it also allowed people to demonstrate their desire to be dedicated to God. Mao na ikatulo nga rason nga mapasiguli makigsunan, mapabalik gyud ang tao ngadto sa Ginoo sa iyang naguba nga relasyon. Mao na usa sa mga rason ngano nga lig-on ang covenant. Yeah. Salamat Pastor Gingging. Ma'am Pinky. Sa akong pamatin ni Pastor Asoy, murag naisgutan na niya ang agay nato nga mabatian. Ang pulong covenant mga kaigsuonan, murag lalom na siya og kahulugan kaysa promise. Ang promise God, munay kasagaran giingon, a promise is made in order to be broken. Ang covenant, lalom kay na siya og meaning, kay murag na ay implied nga sanctity anak nga pinulungan. In fact, it is God, between God and His people. So, insakto to, kung muhimo ta og pakigsaad nga dulot lalom sa bukog nga may commitment gyud aron matuman ng pakigsaara, kuntugon, covenant ang angayan nato gamiton, Pastor. Kay kung muisip gud ta nga Promise lang. pareha sa gisugutan ni Pastor Asoy, kabinyoon, sagrado, unya himuan lang og contract, unya mayon ta tog covenant kay magkinaon sa inunungay man gid na. Kay what God hath joined together. joined together, let no man put asunder. So, kung ato nang barugan, wala giintay tao nga basta lang makabungkag sa kaminyoon. So, which is another aside of the topic, kay we are talking about the covenantal act of God regarding the sinful humanity. So, kung ato yung pamalandungon, nganong gihimo ang pakigsaad to give assurance, kay murag two-sided manggod ni ba? Nga mahinumdom nga naa sila'y commitment to their leaders, ang kining mga Israelitas, ug ang mga leaders in order to have something gaining respect from the people. But sa Ginoo, wala siya nag-expect nga ang mga tao mo balos gid siya nga pinugsanay. Yeah. It must be an act of love ang gipangita sa Ginoo. So kining covenant nga gipahinumdum sa Ginoo, say for example, pagkasala ni Iba. So outright tayo to nga naiilang pakigsaad ang Ginoo nga luwason gyapon sila despite sa mga warnings ug ang pagkahimulag sa tao sa Ginoo. Pag-abot sa paglimpyo sa kalibutan pinaagi sa lunop, ato pong nahibaw-an nga bisan diha sa Balangaw kon sa kining Dito sa paghalad ni Noe. Balangaw. Yeah, Rainbow. Okay. Kuan kanang atong mahinumduman nga
Kung wala tay background sa Biblia, makaingon lang ta reflection sa golden treasure lang matod pa sa uban nga kanang gikana sa punuan sa mga falls Pot nga of naay gold. makita dito nga different colors. Pero Ang Biblia, ang Biblia kung atong hisgutan dunay pakigsad ang Ginoo sa pagpahinumdum sa iyang katawhan nga wala nagyulunop nga angay niyang ipadala sa mga kasasalang mga katawhan kung dili gid sila mag-alagad nga matinumanon labaw pa ni ana kay kalayo na gyud. So, ang rainbow, mga kaigsunan, is a reminder to that covenant nga gihatag sa Dios sa iya mga katawhan. Kung naa magalilunop, mga kaigsunan, baha ra na. Dili ginaingon nga tabunan ang tibuok kalibutan sa tubig sama sa panahon sa nahitabo kang Noe og sa tanang katawhan ni adtong tungura, mga kaigsunan. So, that's part of the covenant, mga igsoon. Ug dinhi masabtan sab nato nga nganong gikinahanglan gyud ang covenant tungod kay ang nahisgutan ni Pastor Gingging nga pagsulod sa sala nabahin na ang mga tao. So naagyoy mga nga tao nga didto gid sila spikas nga bahig sa mga daotan, mga kaigsunan. And even in the beginning, so kung imong itandi ang duha ka anak sa atong unang original nga mga ginikanan, si Cain ug si Abel, mga kaigsunan, ang ilang mga kaliwatan nawala na puuman si Abel unya ni puli si Seth. So kaning tanan nila, one generation chose God, accepted God, and the other chose evil. Ang uban nagpractice og polygamy while the other consistently walked with God. So ang nahitabo, mga kaigsunan nito sa tumoy, one group of people found grace in the eyes of the Lord and the other was destroyed, mga igsoon. So this is a matter of choosing. Mao nang giingon ni Pastor Gingging kanina sa ikatulong nga rason nganong adunay pakigsaad karon katagaan og higayon ang matag tao, mga kaigsunan, kung asa siya nga pundok makig-angot diha sa pakigsaad, mga kaigsunan. So it's very crucial, and the choice according to Ma'am Pinky is never forced. Wala pinugsanay kundi pinaugalingon o pinaagi sa imong gugma. So kung gugma nimo mutuklod ngadto sa paghimog pakigsaad ngadto sa Dios, then you will be part of His covenant relationship, mga kaigsunan. Pastor Gingging. kanang giingon diha bitaw sa atong lesson, mga kaigsunan, nga despite our wickedness, God has never given up to restoring the relationship with us. He has renewed His everlasting covenant many times. Muntong giingon ganina nga, kadaghan, maura ang content, maura ang direction, di ba? Ang tuyo gud sa Ginoo, mga kaigsunan, nga masiguli gid ta diha niya. Wala mo surrender ang Ginoo. Kita bitaw maghim atong gamitang illustration. Pananglitan kitang maginikanan igsuon bisag unsa ka badlunganon sa atong anak. Di man gyud ka mo giveaway sa among anak kay nahigugma man gyud kasi among anak. Maupod ang sitwasyon nato sa tubangan sa Ginoo, makigsunan. Bisag unsaon utong glapas sa atong pakigrelasyon niya, makigsunan. Makadaghan kita na sayop. Pero ang Ginoo wala gid mi-surrender sa ato. Iya gid gihapon tag giplanohan. Gitagaan kita niyang planos kaluwasan nga iya gitong giluwas tungod siyang gugma sa atong matag-usa. Tungod gid na sa gugma, based gyud na makigsunan sa kaning covenant because of love. Tungod sa gugma sa tao. Yeah. Sa Ginoo ngadto sa tao nga iya gitag pagaluwason. So, kung atong tanaw ng kasaysayan sa kaluwasan, mga kaigsunan, it was always God who took the initiative. Kana. Nung kagyod na nga gikan sa tao ang initiative, mga kaigsunan, kitay makiguna-una gyud og pasiguli. Dili gyud na siya tawhanon nga nature ang mag-una-una sa reconciliation process. It is God's virtue, mga kaigsunan. So kapila naman nato ning gabalik-balik kung naa magaling tao makahimo niya ng initiative sa pag-reconcile, kana dili tungod kay yan ang kaugalingong lihok kundi gasa na sa Dios kaniya, mga kaigsunan. So kung sa tinagalog pa, kaloob ng Dios sa kanya yan. Mao na nga kanang tawhana effective siya nga mag-initiate, mga kaigsunan, sa reconciliation process. So mao ni ang part sa atong gitan-aw nga mga elemento sa covenant, mga kaigsunan, ug karon niabot ta sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon
We will take a break. Ayaw mo hawa din ha, kay padayon na ito mga kaigsunan ng pagtuki sa mas lalumpang nga mga bahin sa atong leksyon ining sa manahon na. We will be right back mga kaigsunan. Humani ining mubo nga pahinumdum. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin diha sa inyong mga radio TV sets. Atong padayonon karon ng ato ang pagtuon dinhi sa mga pakigsaad mga kaigsunan. Among hisgot-hisgot dinhi karon sa panel kining covenant manggod na amay gihisgutan sa Bible nga daan nga pakigsaad o bag-ong pakigsaad. Sa atong nahibaluan, mao man ni ang kung atong hisgutan ang Bible mga kaigsunan, ang daang tugon mao na ang Old Covenant ug ang bagong tugon mao ang New Testament, mao na ang bagong pakigsaad mga kaigsunan. But there are also different covenants being made by God with His people. Ang labing unat sa tanan mga kaigsunan, ngadto kang Adan ug kang Iba human sa ilang pagkahulog sa sala. Nya naapoy covenant din ha between God and Noah. Abraham, God and Noah. Okay, nakita nato dito si Noe na diya sa Abraham. Nya naa si Moises mga kaigsunan na pakigsaad, and part of the distinguishing mark ni ining gitawag na to nga daan nga pakigsaad mga kaigsunan mao ning gisulat sa duha ka papan nga bato, and so many other covenants nga gisgutan gani hangtod na sa unom ka mga tawo nga covenant nga gisulti sa Dios ug sa katapusan mga kaigsunan ngadto kang David. Ug ang ikapito diri sa panahon ni Jeremias mga kaigsunan gitawag na ni sa Ginoo og New Covenant. Unsa may mga distinguishing marks ni aning Old o New Covenant mga kaigsunan. Sumala sa tong lesson, maumaora ang ilang mga components, but there are distinguishing marks between the Old and the New Covenant. Ma'am Pinky, what can you say about this? Doon ay upat kabutang nga gilangkuban ni ining maong covenant. Gitawag ni sa Jeremiah 31 verse 33, kanang sanctification. Dayon, reconciliation, mission, justification. So, mura ba ni siya og ang mga elemento nga gilangkuban sa pakigsaad. Nga kini nga pakigsaad kibalik kung atog yung tumanon dunay mahitabo sa usa ka relasyon, no? Makabaton siya ka kausaban kay masanctified man siya sa ato pa may kausaban sa transformation sa kinabuhi nga iyang ilhon nga pinagi sa iyang pakigsaad sa Ginoo dunay kausaban kinahanglan dunay kausaban sa iyang pagkinabuhi lifestyle gitawag ni sa ato karon og Christian lifestyle. Masanctified ang iyang kinabuhi human siya ma-justified kay ang pagbalik sa Ginoo glorified naman ang tao ana. So kaning ma-reconcile siya pagkahuman dayon ang resulta siya ana. So after the covenant is being established legally, abiding covenant because it is God's covenant, there will be reconciliation between God and His people. So mana siya. So ang mission statement matuman gyud nga we will be ready as soon as we are reconciled to God, ma-ready ta sa iyang pagbalik. Yes. That is how I look at it with fulfilling the covenant that is given to us by God. Okay. Salamat Ma'am Pinky, Pastor Gingging. More Sama emphasis. sa gihapon diha sa maong upat ka punto makigsunan. Nag-ingon man gud diri ang atong leksyon diri oh. Its consecutive covenant serves to expound and deepen our understanding of our everlasting covenant of love. So kini nga pagigsaad makigsunan base gyud ni sa gugma, di ba? Manang niingon siya diha sa 31 verse 33, I will put my law in their minds and write them in their hearts. Dili lamang nga naa sa una-una, naa pa gyud sa unsa. Kasing-kasing kay pwede man na makigsuunan nga tan-awon nimo nang sugo diha sa papan nga bato nga sige memorize ko na tanan pero posible ba ya nga wala sa imong kasing-kasing. Yeah, that's right. Na application man na makigsuunan ato ning gamiton ng illustration. Sa Osamis si Chief Espinedo kung naay madakpan nga dili mag-helmet. Di ba? Dili lang mag-helmet. Oh, makabuhi ka yang ingnon, makabuhi ka sa
Kani imong na lapas karon nga wa kay helmet pero kinahanglan memorize nimo ang 10 commandments. Oh, i-recite Na simba ko og dili ka memorize kay iya man gyud kang prisohon dito kay wa ka memorize sa 10 commandments. Complete na sa illustration mo kay sunan nga pwede nimo na memorize ang 10 commandments pero wala si imong unsa. Kasing-kasing. Wala si imong kasing-kasing. Pero Dili. pastor, kana man kung kasing-kasing og mind, mga kaigsuonan dili nato ni siya mo irambol ba. Actually, our decision making or kanang processing tanan it is happening right here in our frontal lobe. Kanang giingon og sa kasing-kasing, it is because we internalize what we interpret. So That's because our heart is not thinking, it is only In the the mind. brain, yeah. And so once we internalize and being committed to what we grasp and perceive in our mind, sa akong pagsabot mo nang putting it in our hearts. Exactly. Ani man gud ha, mga kaigsuonan, ang akong simple kay explanation ani. Posible lagi nimo nga memorize ang napulo ka sugo. Pero namabantay ka wala sa gugma. Kaya ang heart man gud, di ba gugma man? Mo na ingon siya diha, I will put my law in their minds unsa pagyod. Sa reconciliation ingon siya diha, I will be their God and they shall be my people. Ngano man nga mutuman ko sa sugo. Tungod kay gugma ko sa Ginoo. Siya ang akong Dios. Siya ang naghatag sa sugo. So ato siyang tumanon tungod kay based sa love mga kaigsuonan. Mao na siya. Kanya nag-ingon siya diri sa mission. Ikatulo mo man ang mission, di ba? No more shall every man teach his neighbor and every man his brother, saying, Know the Lord, for they all shall know me from the least of them to the greatest of them. Gikan sa pinakaubos hangtod pinakadako nila, kinahanglan makaila ka sa imong Dios. Ug niya ingon sa justification, I will forgive their iniquity and their sin. I will remember no more. Pagkanindot makaigsuonan. Kini tanang upat, kung imong tan-awon pag-ayo, ingon siya dinhi, ingon siya diri, naga-reveal kini siya makaigsuonan fully sa kinatibuk-an sa planos kaluwasan. Gusto ang Ginoo di ay igsuon nga ang atong pasikad sa pag-alagad niya pinaagi sa gugma niya. Kay kung nag-ingon ta nga ang sugo na diha, ato nang himuon nga mao man ang pakigsaad nato sa Ginoo, di ba? Pinasikad gyud sa gugma. Ang Ginoo gugma gyud lagi sa akong giingon sa unahan makigsunan. Mao na ang basis niya sa everlasting covenant nga dili gyud mawala ang iyang gugma sa matag usa kanato. Bisan usahay malapason ta kaayo. Yeah. Ato na ning lakbitan mga kaigsuonan sa missiological point of view sa atong lesson. Napil din ha sa upat ka elemento mga kaigsuonan kay gitawag og missions. Buti pasabot nga ang usa ka tawo nga nakakupot niya na nga pakigsaad sa Dios is also committed to spread and share to others the covenant relationship that he has with the Lord. So buti pasabot mga kaigsuonan, kung tinuod ka nga naangot niya na nga pakigsaad sa Ginoo, apil na sa imuhang pagbati nga di ka mahimutang kung dili nimo mapahat na ngadto sa uban. So posible sa ato karon mga Christians by name ang naa sa ato mga kaigsuonan. Nakatatak lang ta nga Kristohanon pero sa unod diha mga kaigsuonan wa pa kadulot ang pakigsaad sa Dios. Kay nganuman wa pa man ta mapukaw diha sa ato ang pasyon o baka sa atong kalayo sa pagsaksi ngadto sa uban. Usahay matagbaw lang ta mga kaigsuonan nga namembro man ko sa care group. Okay na nga mo welcome ko sa among panimalayo niya mag-andam ko og refreshment para ni ini nga care group mga kaigsuonan. But if that passion for others mga igsuon wala diha sa imong kasing-kasing, it could probably be wala ma-align mga kaigsuonan nga ato ang relasyon diha sa pakigsaad ngadto sa Dios because it's an essential element of the covenant mga kaigsuonan nga mahimo kang mission oriented as a person. Kay nganuman, apil na diha na sanctification part, na reconciliation, na justification kanang imong gibati nga gipasaylo ka unya nabalaan ka every now and then niining maong relasyon mutuklod kanimo mga kaigsuonan nga magmisyon ngadto sa uban. So take note, usa ka essential element kining aspect mga igsoon of being mission-minded sa usa ka tawo nga naangot niya ng pakigsaad nga relasyon ngadto sa Dios. Now, anhita mga kaigsuonan sa
structure sa pakigsaad, unsa may mga elemento sa or structure or parts of the covenant relationship. Mabasa na to ning duha ka comparison between Deuteronomy, the book of Deuteronomy and the book of Joshua chapter 24. Pastor Gingging, can you share these elements ngadto sa atong mga kaigsuonan? Mga kaigsuonan, kung imong tanawon diha sa outline, na diha ang giunsa niya pagplaster ang structure sa covenant, na diha ang preamble niya, na diha ang history, ang stipulation sa mga balaod, apil ang mga blessing o ang curses, mga panalangin kung kita atong bantayan na siya. Unya, naapo diha ang gitawag og special provisions. Kana tanan makaigsuonan naka-outline na diha sa atong lesson. Palihog kog basa ninyo ana gikan sa ikumpara ninyo sa Deuteronomy ug sa Joshua, nana diha tanan makaigsuonan naka-plaster na tanan. So, in recap mga igsoon, makita na to nga kada pakigsaad, mura man siya og statement mga kaigsuonan. Nga sa dili pa ka mo pirma dito sa ubos, naagyod kay naay mga stipulations mapingki. Parehas pananglit karon sa deed of sale of any item, motor vehicle baka kana ron or Yuta. property or balay ba na ron. So naagi ng duha ka mga entities ang duha ka buok nga mo pirma dinha. Unsay unsay mga utlanan, unsay mga boundary. So maingon man usab diha mga kaigsunan, kining ato ang covenant with God. Makita nimo in a classic way nga naagyo dinha ang pasiuna kon preamble kay lison man na kayo mo diretso lang og sulti og unsay inyong gisaaran unya wa mo'y kalibutan ug unsa nang bahina inyong gisaaran. Mura pastor og dali ra makasabot ang kaigsuonan kung maingon tag kanang mga term bitaw sa abogado ng memorandum of agreement mga igsuon kung mahimo takto na mention ni pastor kanina nga deed of absolute sale o sa parang mga agreement nga legal, no? So naang gid lang gitawag datog preamble or introduction unsa na nga klase sa kasabutan nga first party o second party nagkasabot sila. Ubos ana mga kaigsuonan na dihang mga stipulation nga gitawag whereas. Unya pagkahuman ana kung di ka mutuman na mga penalties kung unsa pa na diha unya executed on this day unya sign witnesses unya ang abogado notary public unya kana siya binding na siya kay gipirmahan og notarial na siya kay bale na ay abogadong nag-sign ana. So that is bound to be obeyed or accomplished. Kailangan yun na masunod ang tanang naa diha sa pagigsaad nga relasyon. Usahay mangutan na ta nga unsa man giuna ana pastor kanang covenant diha sa Ginoo gisuhid nila na sa mga legal nga documents nga naa karon dinhi or ang baliktad mga kaigsuonan may labing tinod kay nganuman mas una ba yaning naa din sa Bible nga covenant relationship. So kining tanang mga dokumento nga mga legal nga naa diha nimo nga ikaw na lambigit sa pagpirma mao na sila'y mga kopya mga kaigsuonan sa original nga pattern dinhi. So naay history lisod man pud kayo na og modritso na lang kag pakigsaad dinha nga way mga background ug nganong niabot mo ni ana nga pakigsaad. And of course, stipulations or laws ug kining tanan nga mga elemento mga kaigsuonan would comprise the true covenant nga uban sa Dios ug sa iyang katawhan. Nalang ko'y gustong basahon, Pastor Espon. Okay. Ang usag yun sa mga punto di ay, nganong gituyo sa Ginoo nga naa sila'y stipulations diya sa covenant, niingon diri, to communicate with the Israelites and to show them not only God's leading in their past, but what was required to them to uphold their end of the covenant. So, nganong gituyo makigsunan nga naa sila'y klaro gyud nga pinirmahay, di ba nagpinirmahay man sila? Ang ilahang pamilya ni pirma ni ining pakigsaad. But the four So, nahibalo gid promises, the whole community was involved mga kaigsuonan. So kining upat ka mga saad nga ilang gi-appeal didto nga ilang i-pledge ngadto sa Dios nganong mao man gini. Una, kining makigminyo ka og dili masig ka magtotoo kun ato ning i-practical sa atong application karon mga kaigsuonan. The only reason consistent gyud na nga giingon sa Ginoo nganong dili mo magminyo o maghatag sa inyong mga anak aron makigminyo ngadto sa mga dili sama kaninyo. The reason mga kaigsuonan is aron dili nila
sakmiton gikan kanako ang inyong kasing-kasing. God is very protective for His people. There are tendencies. Ang uban mo, rason pag yun mga kaigsoon nga, Pastor, I can take care. I'm already mature. Ako na'y bahala ni Pastor. Mubarog ko sa kong pag-alagad. But God knows it's never easy mga kaigsunan. So appeal ni sa stipulation sa iyang mga katawhan. Unya, appeal din niya ang Sabbath keeping. Ano nga, appeal man ang Sabbath mga kaigsunan sa pag-igsaad? Because kung ang tao dili na mo bantay sa lipapahulay mga kaigsunan, mahikalimot siya nga kining atong kalibutan gipuy-an Gibuhat sa dila lang ni sa Dios mga igsuon. Unya, the third one, taking care of the poor, observing the sabbatical year, it means that we live in a community. Dili ta solo mga kaigsunan nga moadtog langit, apil ang ato mga silingan, and we have to deal with that mga igsuon. Naipanultihon nga very popular, matod pa nila, to live with the saints on high. Oh, that is glory. But to live with the saints below, that would be another story mga kaigsunan. So kailangan na to nga maantigo ta, makigpuyo in the community that we are in. And lastly, supporting the services of the temple, which means ang kinabuhi sa tanang tinuod o aktibo nga Israelita mga kaigsunan na sentro diha sa serbisyo sa templo. The same thing is true with the Christian today. Ang uban sa tuwa tingali sa atong tibok na kinabuhi, ang pinakasentro mga kaigsunan kanang ato ang negosyo, kanang atong patigayon, kanang atong pangpangimplyo. But that is not supposed to be for God's covenant people. Unsa di ay ang sentro mga kaigsunan naa diha sa life, church life. Kung ang usa ka tawo nga Kristohanon moingon siya mo profesya nga I'm a Christian, unya ang iyahang ginahuna kanunay pagkasunod si mana na po'y simba, mangandam ta kay ako'y mawali, mangandam ta kay ako'y magdalag patlak, mangandam ta kay si pastor mo bisita sa balay, mangandam ta kay naatay bisitahan sa care group. When that person is this active mga kaigsunan, makaingon ka ng iyang kinabuhi na sentro in church life mga kaigsunan. And that's part of the promise that we need to review and to revive mga kaigsunan at tubangan sa Diyos. Pastor Gingging. Naalam ko practical nga i-insert ka rin mga kaigsunan. I was a youth director. Pareha po ni mo Pastor Isbon. Yes. Kanunay gyud nato makigsunan gitambag kini sa ato mga batan-on nga ayaw gyud mo minyo nga dili sama nato ang pagtuo. Kay moingon man ang mga ubang mga batan-on nga okay raw na pastor kay madala ra man namo ang tinuod lang makigsunan. Kamo nga naminyo na daan wala tay problema na kay nahitabo na magyud pero gi-encourage gyud nato sa ato mga batan-on nga ang ato mga batan-on maminyo gyud sa masig katut. Masig ka magtotoo. Masig ka magtotoo. Ngano man kay kani biblical kayo ni siya. Kay kung magpasangon ka sa dili samang yugo makigsunan, perti man yung lisura kaayo. Nagi mga wala sa pag-alagad. Ingon siya, they would grow in holiness by following these guidelines and implementing good habits. So, daghan kay mga pamatuod makigsunan nga nawala sa pag-alagad, nawala sa pagtuo tungod kay ang bana dili mo sugot diri nga mosimba ang adlaw, di ba? Yeah. So, lapas na pod ang adlaw ipapahulay, di ba? Daghan gyud ang maligsan makigsunan. Ang katapusan nga gusto nako tagaag dako kay emphasis makigsunan, kining supporting the services of the temple. Klaro gyud kay diri. Gibasa gyud ako balik-balik ning chapter 10 makigsunan. Ako ging gibadlisan akong Bible. For the service of the house of God. Gibalik-balik diri. All the work of the house of God unto the house of the Lord. Kini tanan gibalik-balik makigsunan. Kay pag abot di mo sa 39 naingon siya, and we will not forsake the house of our God. Dili gyud nato limtan ang iglesia makigsuunan. Amen. Palihog lang in taon ang ato mga iglesia. Ato gyud atimanon makigsuunan. Basahan ninyo ang verse 32 to 39. Nagapasantop gyud na makigsuunan nga tanan nga elemento diha, tanan nga galamiton sa pagserbisyo diha sa simbahan, sa iglesia importante gyud na makigsuunan nga tagaan gyud nato og dako kaayong pagtagad ang atong iglesia. Bisag simple lang ang atong simbahan makigsuunan, bisag dili kay dako nga simbahan, bisag guwap niya, bisag gamay lang nga simbahan, ato intawong limpyuhan at timanon nato ang simbahan makigsuunan. Kay ngano man dako kay na siya kahimuan alang-alang kay ngano man sa may tuyo ana makigsuunan sa templo dingon siya,
It is a vibrant spiritual life. Mo na resulta kung atong atimanon ang atong iglesia. That's it. Madasig Amen. gyud ta, mabuhi gyud ang atong espirituhan nga pagkinabuhi kung atong atimanon ang atong simbahan nga it is the ultimate solution to their sin. Kay nga naman, kung kanunay tang masimbahon makigsunan, masuod ba ang atong relasyon sa Ginoo? Yes. Yes, amen. Importante gyud na kay makigsunan. So, mo nang niingon diha sa atong memory text, kabantay ka? Nag-ingon sa verse 39 katong ibasa ni Ate Pinky kanina, we will not neglect the house of our God. Amen. Dili gyud nato alimtan makigsunan kay nganuman aron ang iglesia mo lambo o niya maunay magadala nato. Kay kung masimbahon ang tao, masuod man gyud sa Ginoo, di ba? Masuod ang atong relasyon sa Ginoo. Mao na ang usa sa mga emphasis diha sa atong lesson mga kaigsunan. Amen. Ma'am Pinky, On the sa other imong hand, mga last kaigsuonan, statements. dili na mo kalimtan ang pag-recognize nga sa mga simbahan nga among naduawan dinhi sa kaumahan sa Union sa South Philippines, suporta sa mga kaigsuonan Yeah. nga giunsa nila pag patindog ang ilang gambalay alampuanan nga bisan gani wala gyud kaayo dako nga hinabang gikan sa atong misyon ug sa atong union, diha gid nato makita ang suporta sa mga kaigsuonan. Ug ang mga kaigsuonan nato nga nagitawag below poverty line, nakita sab nato nga ang ilang paningkamot naa sa manual power. Naa Amen, sila amen. nga gipanghibo nga management usaon nga ma-divided ang labors. Kami ana naga-recognize nga dili pa tungod sa inyong commitment sa atong Ginoo. Ang atong simbahan, labi na itong mga simbahan nga naay mga fellowship, dili gyud na siya magkadimao. Pero tungod sa inyong commitment sa Ginoo, mahimong hapsay ang pagsimba sa matag Sabado. On the other hand, ako pong gipadasig ang kanang mga kaigsuonan nato, bisan pa sa among isig ka magbubuhat, nga dili sab nato ibakuli ang pagdugang sa atong mga pagtabang, pinagi sa atong mga halad, pinagi sa paninapik. Amen. So, dinhi mga kaigsuonan, no, nalangkob ang kinatibuk ang bahin sa atong lesson sa tibok semana. Gusto na itong i-cover gyud tanan masinsilyo, pero gumikan sa constraint sa atong panahon mga kaigsuonan, amo na lang iampo sa Ginoo nga iyang dungagan ang atong kahibalo kon atong ipahat kining atong pagtuon sa atong mga kaigsuonan sa adlaw papahulay. So gikan kanamo dinhi mga igsuon sa Takna sa Pagtuon, South Philippine Union Conference sa Hope Channel mga igsuon dinhi sa Cagayan de Oro. Mapasalamaton kami kanunay sa inyong pagsuporta o sa inyong mga pagampo. Ginoo magpanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan. Sa dili pa nato kini pagkatakupan, pinagi sa pagampo ni Pastor Gingging Asoy, ani ay usa ka halad sa musika. Kasakit nga mauy batiun ta pagsunay kalay pag-antuson ta ikinahanglan mo barog tungod sa nagpaabot ang kalaglagan. Subayon ta, masigpit nga dalan, ug sa unahan kaluwasan padayon. Kampo ta, dalaygon o silibahon nga Dios na ikusta sa mga langit. Salamat ka sa kalampusan sa pag-review namo sa lesson. Dalaong kami nga ang balang espiritu maghatag ka na mo kaalam kanunay. Iampo namo ang tanang makaigsuonan labi ni sa mga magtutudlo na magatudlo karon nga Sabado. Amo lang iampo Ginoo nga ang kaalam nangiton gikan kanimo. Magagiya, magadugang kanunay Ginoo ang among pakigsuon diha kanimo. Ang among pakigsaad Ginoo nga hangtod gyud
sa katapusan sa among kinabuhi, magpabilin kami nga lig-on, matinumanon sa among relasyon diha kanino. Salamat sa kasiguruhan, amo kining pangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Maangko ng tanan, nagpaabot ang kalaglagan. Subayon ta, masigpit nga dalan, ug sa unahan kaluwasan. Unsay kapuslanan, maangko ng tanan, nagpaabot ang kalaglagan. Subayon ta, masigpit nga dalan, ug sa unahan kaluwasan. Ug sa unahan kaluwasan. Ug sa unahan kaluwasan. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.